Nagkapuliki og panglimpyo ang 61 anyos nga si Lolita Malto sa iya mga nalapukan nga butang. Human nabahaan ang tibuok nilang panimalay sa sitio Paglaom, Barangay Dumlog sa syudad sa Talisay. Kini tungod sa kusog nga ulan ug hangin dala sa bagyong Tino, Martes, Nobyembre 4. Matod ni Malto, wala pa sila'y tarong pahuway magpamilya sukad sa bagyo ug dili gustong mohawa sa ilang lugar tungod sa kahadlok nga basin kawato ng ilang mga butang. Way sinina, way pagkaon. Among bugas na basa. Bigas, diha untay di anda mo sa kasako na basa man. Na mga gamit mo puro guba. Mga TV, washing machine, rep, puro. Pero adyon mo na nga to. Ito ginanglam, di na mami ka kuan. Tagal. Kami naging dalang mi ta do ni lutaw-lutaw ra. Ang pamilya Malto, usa sa kapintres kagatos ka mga pamilya dinhi sa sitio Paglaom nga nabiktima sa bagyong Tino. Ang ilang sitio nahimutang ubos sa Dumlog Bridge duol sa Mananga River. Ang 45 anyos nga si Jose Torimosa nipadayag sab sa iyang kaguol nga nahurot og kaanod ang ilang panimalay. Sir, pwede nimo i-point sa inyo ha, sir? Kani ma'am, kani. Mo ni mo balay ma'am. Sa katong pagbagyo, sir, asa man kanidagan nato Sa para barangay. Ay dito sa kuan ma'am. Silan. eskwelahan. Oh. So nisaka ka, nya imo na lang gibili ng imong balay. Oh, unom. Unom ka ba kong anak? Wa jud mo'y nasalbar, sir? Wala gid ma'am. Kamusta, sir? Nakakaon na ba mo kanan? Mo ni problema ma'am. Mm. Sa ginamay lang nga dunis kan bang sana. Kanang pangatag ba kay kuha mi. Mahimo yun kay ang among tinagawa sa apil sa gaanod. Gawa sa Dumlog, grabe sab ang kadaot nga nahiaguman sa mga residente sa ubang barangay nga duol sa Mananga River. Sama sa Barangay Lawaan 2, Biasong, San Isidro, Tabunok ug uban pa. Nasuta sab sa My TV Cebu News Team sa pagbisita sa Barangay Tabunok nga aduna nay mga liki ang Mananga Bridge 1 nga nahimutang sa maong barangay. Giingon nga ang mga liki resulta sa kusog nga hangin ug ulan dala sa bagyo. Tungod niini temporaryong gisirad-an ang maong taytayan aron malikayan ang dugang risgo sa mga motorista. Kasamtangang natala sa Talisay City Disaster Risk Reduction and Management Office nga adunay 7 nga konfirmadong nakalas sa syudad, usa kanila padayon pang giila. Samtang laing unom ang konfirmado nga missing. Asoy sa pangu sa Talisay DRRMO, Alvin Santillana, nga nagpadayon pa ang ilang search and rescue operation. Ning ang amo ang kuandon pito na siya, pero ang isa dili namo ma-confirm sa iyahang identity. Unom kabuok ang ay pangalan, ang isa hearsay. Nangatanggong na to sila sa ilahang second floors, ang uban karon wa naman kanang na-cleared naman namo tanan, nasudlay na namo tanan. Nagkanayon si Santillana nga may pahigayon pa sila og pag-inspeksyon sa mga naapektuhan nga mga dapit atol silang damage assessment human sa bagyo. Panawagan nila sa mga Talisaynon nga unta mohatag og igong pagsabot sa ilang pagpaningkamot nga mapaspasan ang pagpadangat og tabang kanila. O inspection na niya mo karon. Kana amo lang isang safety sa mga tao, those who are now nga naalang gyapon sa kanang areas nga kanang delikado sa baha. Rest assured nga ang government will be there for you, whatever your needs are. Ang amo lang ang pag-deliver is para kung di lang may mag-isod, madali ra na maghatag. Kini si Liza May Piñaranda, alang sa My TV, Cebu.